May igsoon gikan ta og Bible study. Yan ata diri lalo maning mahugani bugnaw kayo diri sa bais. Gikan ta sa Bible study sa matag Sabado na to Bible study sa Barangay Tangkulugan. Muna mga igsoon, nagwali na punta ni Jesus dito. So wala ta nagdala dito og religion, wala ta nag-introduce sa atuang denomination asa ta nagpasakop, kundi atong gi-introduce dito si Jesus. Kay si Jesus mao'y makabago sa tao. No, si Jesus kung atong iwali si Jesus batud pa sa 2 Corinthians 5:17 kadtong naiusa ni Kristo bago sang binuhat ang daan lamay na ug ang bagong niabot ta. So nindot kayo nga si Jesus atong iwali sa mga tao kay kadtong mga tao nga mudawat ni Jesus unya mahiusa sa ni Kristo babag-o silang binuhat nayon diha sa maong verse. Muna nga si Jesus gatong iwali mo igsoon. So nitri na mahuway taron katuang ang pamilya away mi diri sa pay Mahogany. So muni ang kalsada diri sa Vice unya pauli tao amlan katuang area nga diin tagi sainan sa atong buhi nga Dios. Okay, so salamat kayo. God bless kanatong tanan nga nagwali ni Jesus.